karon. Maon na ning higayon na nga. Muadto na sa kuang amigo nga si Ernito sa muka. Kay nikigribal to siya nako ato ni Inday Janin. Sunya. Matod panday Janin. Ang unang makapalit og sakyanan, bisig unsa nga sakyanan, iyang sugton. Di na makin motor. Karon ako gining tigom-tiguman para nga makapalit dito ano para nga si Inday Janin maunigi akong maangkon hatod sa tibuok na kong kinabuhi. Motor na gani onya napay jack o isumpay motor jack. Ang motor jack labaw na gyud ang driver. Karon maangkon na gyud ako ang kaanyag atong bayhana kapurte siya muadto na ko sila. Si Ernesto sa muka, ambot og nakapalit matong iya ha. Sinaw lang ko mato, pambugiro. Kaning ako dili ni gara-gara og dili sagol pambot-bot og hambog. Pero na nakita. Adto na ko. Kato si Totong Tugsok. Kato nagtuo mo siya nga wa ko kapalit og ingon ani nga akong sakyanan. Kini akong sakyanan. Haiti kay ni mo ni gitawag og motor bike. Ay kog ing na nga. Si Inday Janin, di siya na ko madani. Kaya na ko'y motor bike. Karon, kinahanglan yun nga akong lawsong dito kay basig na napod siya dito kung si Totong Tugsok. Karon, mag-indigay mi og kinsa imong sakyan. Kay kini akong motor bike, pinaka-safety ni nga padaganon. Layo oras disgasya. Akong atulaw son auto. Asa na karong duha? Kay niingon man to si Totong Tugsok. Ay ako di ay. Niingon man ko nilang duha nga og kinsay makauna og palit nilag sakyanan bisag unsa nga klase nga sakyanan mo'y sugton ako. Tanaw na to makapalit mo jud sila. Resulta na ni sa mga tao ron nga mag-isig pasindigay og kisay sugton. Ay. Oh. Maayo kay kanindot gani mo sakyanan. Siyempre naman. Ako gining gipanagan-an. Kaya nag-ingon man ka. Ug kinsa na mong duha ni Ernesto sa muka ang makatag-iya kung naay sakyanan na iniglakaw nimo dili ka magbaklay kay musakay. Pangandaman ko daan. Nindot kayo. Sama ka anyag sa imong hitsura ug sama ka gwapa sa imong lawas nga protisiksiha. Ang ngayan yun nga parison tanduha. Klaro na kayo. Dito maabot si Ernesto. Wato siya ihang sakyanan. Ikaw nila. Ikaw nila ako sugto. Maunay akong gipangandoy. Kay katoon sa maipalit itong Ernesto sa muka. Nga ang naong naman ito mo'y porting pagkasinawa. Basta ang mauro ito iyang isaligan siya kapwa ko. gani nga ako nagibuhat. Kaya para Lagi ko mapilian ninyong duha karon. O easy lang istorya. Patay. Nakapalit ko diyan ang imong gipangandoy. Nakapalit man pud giya hatod sa kusaon man tana. Nawa, sayon ra kay na. Kaango na ako na. Ani mo usa ka babay. Magpili ka. Aring motora o aning bike ka. Anang hitsura ka o kiring hitsura ka. Pero ako'y kanang paguton dyan Totong Tugsok mo. Ari na lang siguro ko sa bike. Uy! Sa bike na lang siguro ko. Ano man? Og madisgrasya. Di na ako mabalaka og naay maguba. Kay guba na kay naong daan. Gubaon na kay naong. Inya ikaw. Gubaon pag naong daan. Maguba pang motor. Puti na kuwan. Dahil dyan Naku kay gastuhan. Isuryahan talangga. Kung ako imong piliyon ang motor na ko, sorting mahala. Mahal lagi. Bagay sa imong kagwapa. Ang bike niya, puting bratuha. What's mo bagay sa itsura? Barato kayo. Barato gani ya. Ang mga pisa, barato ra pud og madisgrasya. Kasi mo ha, dakong kantidad. Nya, plus imong naong pa, guba na, ang imong motor, musamot og kaguba. Nya ko ra bay mo sakay ini ka disgrasya, apil ko gasto. May maning kini kay ug apil kong sakay ani gamay ra gasto. Nyari na lang ko. Kasi magiging mundo ha. Nyari lang ko sa bike og ni Ernesto. Sige. Bay, pasensya bay. Totong. Musakay na ko ni. Tara, sakay na kong tigong-tigong. Ya asa mo Ernesto? Sa tubangan ko. Tubangan. May ni kang
ang bike kay ari ko sa tubangan sakay ug ari ko sa motor luyo mo kung sakay. Ari ko sa tubangan. No, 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 no.